Pagpalambo sa investment o turismo Sugbo. Gi-highlight sa forum nga gihimo karong adlawa. Sa kalihukan gibida mga pamaaging gihimo aron mas mailhan pa ang probinsya dinhi sa nasud o sa tibuok kalibutan. Lakip usab tagi-promote ang mga investment opportunities ug digital transformation nga gihimo sa Cebu Investment and Tourism Forum gilusad sa lalawigan Sugbo o sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Lakip sa mitambong ang delegasyon gikan sa St. Petersburg sa Russia nga gidapit sa probinsyang mobisita Sugbo. Aniya sila karon alang sa exchange of ideas o mga best practices sa duha ka mga nasod sa natad sa negosyo o sa panglawas. Bunga kini sa pinirmahay sa Sisterhood Agreement aron magtinabagay o maghugpong alang sa kalambuan. Our goal has always been to ensure that the progress we make benefits everyone, fostering a more resilient and dynamic community. The governor invited him to come here to also we can exchange ideas, best practices, and also even technology. So as we speak, they have the medical team. They also have the medical team who's in Vicente Soto.